13 ka mga Civilian Fire Auxiliary Group kung sifag gikan sa nagkadayang barangay sa Cagayan de Oro City. Misalmot sa labing unang Higalaay Fire Olympics. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Bucket relay, hose laying ug fire extinguishment. Pipila lang kini sa mga obstacle course nga giandam sa Cagayan de Oro City Fire District alang sa labing unang Higalaay Fire Olympics nga gisalmutan sa mga Civil Fire Auxiliary Group kun sifag sa 13 ka mga barangay sa syudad. Gibutyag sa City Fire District nga ang maong aktibidad gihimo aron pasidunggan ang fire volunteer groups nga maoy ilang katambayayong panahon sa emerhensiya labi na sa sunog. Part na gid ni sa Higalaay Festival Calendar of Activities. So yearly na ni siya nato nga kuan ang activity sa kaning Fire Olympics nato. So na-convince nato ang city government to have this kind of activity. Usasab kini kapamaagi aron mabansay ang mga volunteer group sa pagresponde sa mga emerhensiya. Sagad sa miyembro sa SIFAG, mga barangay worker. Ang mga skills namo na enhance pinaagi sa aning nga mga activities, and dili lang na mao ang mong natun-an kundi nakita pod namo nga daghan gid gyapon ang spirit of volunteerism. Gipasalamatan sab sa Bureau of Fire Protection ang fire volunteer group sa ilang kadasig ug dedikasyon sa pagtabang taliwala sa risgo niini. Kasagara member sa CFAG, bipat pagyapon ni sila sa barangay police. So appeal na ni sila, incorporated na ang ilang skills sa rescue, sa kining kuan barangay emergency, capable na ni sila, no, including sa security and safety sa tibuok barangay. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.